Dili pa makapasaka og kaso ang NBI batok sa upat ka mga pulis sa Highway Patrol Group. Usa sa ilang gipaabot ang resulta sa ballistic exam sa mga armas niini. King Perez, Tuginlimi. Gipadayag sa Regional Director sa NBI Attorney Max Salvador nga ligo ng ebidensya nga ilang gigamit sa pag-secure sa search warrant sa vehicle impounding area sa Highway Patrol Group. Wa siya mabalaka sa motion to quash kon ang gipangayo nga pagbaliwala sa search warrant nga gi-issue ni Judge Soliver Peras. Hinuon respetara ni Salvador kung unsay hukom ni Judge Peras sa motion nga gipasaka sa abogado sa mga pulis nga gituuhan nga nalambigit sa pag-ambush kang Attorney Archival ug mga kauban. What I think is immaterial. What we gather, evidence that we gather is very material. Hangtod karon way bisan usa nga tubag ang mga upat ka mga sakop sa Highway Patrol Group nga mga respondents sa search warrant human sila gipadad-an og subpoena sa NBI. Matod ni Attorney Salvador, gamay na lang ang kulang aron ma-file ang kaso batok sa mga suspect nga pulis. Gihuwat usab nilang resulta sa ballistic examination sa mga armas sa taga-Highway Patrol Group aron sa hingpit nga mapasaka ang kaso. Ang mga sinasabi nga, those are things, forensic examination, yung ballistic, mga kuan, na kumbaga sana hindi na pwedeng pagsawalang bahala mo lahat ng mga yan. Just be patient kasi hindi naman we are just honing up some rough edges. King Perez, News 5. Gipasalig sa DOTC nga ma-award karong buwan ang expansion project sa Bactan Cebu International Airport. King Perez, Tuginlimi. Gisaad ni DOTC Secretary Joseph Emilio Abaya nga karong buwan na himuon na ang pag-award sa kontrata sa pag-expand ug pag-ayo sa Mactan Cebu International Airport. Gipaabot pa karon ang resolusyon gikan sa Bids and Awards Committee sa proyekto. Human natanggong pag-award sa kontrata tungod sa mga reklamo batok sa highest bidder. The BAC has not come up with a resolution yet. It could happen today. So the sooner it's going to be awarded, the better for us. Gipasabot ni Abaya nga aprubahan pa sa MCIAA Board ang resolusyon sa Bids and Awards Committee usa kini maaprubahan niya. Apan mahimo pang mo-file og motion for reconsideration ang mga bidders nga di kauyon sa pag-award sa kontrata. Kini nakita nga mahimong dugang makalangay sa pagpatuman sa proyekto. Ano yan, Secretary? Delay na naman. But again, in a democracy with a judicial system, such is allowed. So we just have to bear with that. Matod ni Secretary Abaya, ang Korte Suprema lang ang makahatag og temporary restraining order sa pagpatuman sa proyekto nga usa ka national project. Unless a TRO is issued, we shall proceed. Ang GMR Megawide Consortium mao'y highest bidder sa kantidad nga 14.4 bilyones pesos. Apan gikwestiyon ang kwalifikasyon niini sa ikaduhang highest bidder nga Philinvest Changi Airport Consortium. King Perez, News 5. Angay nga ang personal nga kwarta sa mayor mao'y gamiton sa pag-refund sa gasto sa barangay sa gipad-demolish ka concrete barrier sa barangay Labangon. Matod sa barangay kapitan sa Labangon nga si Victor Buendia, ilang gihaguan ang pagpangita og kwarta sa street lighting project aron lang pagpaninot unta sa ilang barangay. Matod ni Buendia nga unfair kung ang kwarta sa Dakbayan sa Sugbo ang gamiton sa pag-refund sa barangay Labangon. Katauhan na sa digihapon mo refund. So it seems nang doan na to ang kwarta sa katauhan. So kung maunay buhato na to, so pwede na de anytime mamungtag lang siya any kind of project. Kaya anyway, refundan maghapon sa city. It's not my money. So unsa may loss niya dapita. So para nako, let's be fair. Hinaot nga makasabot si ana. I don't want to comment because he doesn't deserve any comment. Why will I be commenting on him? If he wants to be antagonistic about me, so I don't have to look at him as existing. Mukabat sa 400 mil pesos nga structural damage ang dahi aguman sa nasunog na bodega sa General Milling Corporation kagabi. Samtang silang bahid, biryot sa maog daw ang usa ka pawn shop sa may dalan Iscario. Ryan Sorote, Tuginlimi. Sa nakong video ni Tohiji Cosette
makita ang pag-uubos sa kayo sa bodega sa General Milling Company na dunay mga sinakong harina. Alas 11:35 na dawat ang alarma nga giisa sa second alarm ug sud sa 20 minutos gideklara kini sa kabomberuhan nga fire under control. Sa gihimong pakisusi sa mga bombero, nagsugdan kayo sa second floor sa opisina sa mga arkibo ug daling mikatap sa mga sinakong harina nga mo'y nakapadako sa kayo. Sa pagkutlo ni ining balita, padayon pang gisusi karon kung pila ka sakong harina ang nasunog ug unsay sinugdanan sa kayo. Wa sa bakadako ang kayo sa Palawan Pawn Shop sa Maidan Enscario pasado alas 7 kagabi. Matod sa mga saksi, nga miaso kini ug dang ilang gisusi, nagkayo ang sud niini. Kay nangaratol og nanahadlok, wa makapasirit sa ilang fire extinguisher ang kasigbit nga may establishmento. May na lang kay miabot ang mga sakop sa mobile patrol group nga may misusi sa alarma ug may mipasirit sa fire extinguisher, din ilang gipalusot ang hose sa mga lungag sa roll-up doors kay sirado man kini. Apan pugos gihapon kining giabrihan aron masusi kun wa nay kayo sa sud. Nasayran nga wagin makakatap ang kayo kay fire resistant man ang kisame ug bungbong niini. Kituo ang short circuit sa plangka mo'y hinungdan sa sunog. Kaya pag tanaw na mo, nag-aso-aso na, nagsiga na sa sulod. Sa among gihimo, kuha na namin yung fire extinguisher sa Bitkas establishment. Ang katuyong plan sa gid mo gito siya naka-cause sa sulog. Ug mao sa tuyo na damage except sa mga wall niya. Ryan Sorote, News 5. May taliwa na sa laing kalibutan ang veteran newscaster nga si Harry Gasser sa edad nga 76 anyos. Gikumpirmar kini sa anak niya nga si Henry Gasser nga natong Biyernes na stroke ang iyang amahan ug namatay pasado alas 3 ganinang kadlawon. Si Harry kanang news anchor sa Newswatch, sa RPN 9 ug ABS-CBN TV Patrol Cebu. Si Harry mo'y kapika sa artistang si Flora Gasser. Gisaulog sa dakbayan sa Subo ang kasumaran sa kadaugan sa Bato of Tres de Abril sa mga katimponero batok sa mga katsila. Leslie Caminada Vistil, sugin nimi. Gisaulog sa dakbayan sa Subo ang ika-116 nga anibersaryo sa kadaugan sa Bato of Tres de Abril. Apan si Mayor Michael Rama ug Vice Mayor Edgar Labella ug mga department heads lang ang mitambong ug walay mga konsihal. Matud pa sa mayor nga wa sila masipyat sa pag-imbitar sa tanang konsihal apan posibleng aduna kini mga importanteng gitambungan. Our loss is their loss because this is one of the biggest Tres de Abril celebration. I wish they should have come. Maybe they may have other priorities than attending this historical event. Ang 3 de Abril kadaugan sa mga katipunero batok sa mga katsila sa kani Valeriano Wheeler Street nga gipanguluhan ni Pantaleon Villegas nga giila nga si Leon Kilat niadtong Abril 3 tuig 1898. Ang mga sundalong katsila nanagan og mitago sa Fort San Pedro ug ang mga katipunero may kontrol sa Subo sulod sa tulo ka adlaw hangtod nangabot ang reinforcement sa mga katsila gikan sa Iloilo pagka Abril 7. Pagka Abril 8, giluiban si Leon Kilat sa iyang mga kauban didto sa Karkar ug ang revolusyon sa Subo gipadayon ni General Arcadio Maxilom. Ato sa speech si Vice Mayor Labella bisan og nakabot ang kagawasan gikan sa mga langyaw nga gihandom sa kadaugan sa mga katipunero batok sa mga Kastila apan padayon gihapong nagatubang ang mga Suboanon sa mga pagsuway susama sa isyu sa cyberpornography, human trafficking ug pamulitika. We are free from the bondage of foreign subjugation. We are now breathing the air of freedom and democracy. So I enjoin, especially ang mga barangay officials, ang mga officials na unta ato ng utangon kanang so much political posturing kay daghan kay na dawat ng mga reklamo sa atong buhatan na murag wa pa mahuman ang eleksyon. Leslie Caminada Vistil, News 5. Ug mao kadto ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Huwebes, Abril 3, tuig 2014. Kini si Frank Malidong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa pagatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kay labaw pa sa balita, Aksyon!